Gusto kag trabaho? Pwes, dawatan ipabuhat ko nimo. Ha? Unsa man na? Sure ka? Magkakwarta ko, ana? Sure. Dakong kwarta nimo makuha. Basta, ma-expose na nato ang maong tao. Ha? Listen, mo ang instruction. Hospital! Okay na ko, ma'am. Kining... sorry, ha? Tungod sa problema nga akong giuna-una. Hapit na noon ko na naligsan. Matabangan ba ko nimo? Nga magkatrabaho. Oh, dali. Dali nga rin. Sakay. Kung di ka magpilig trabaho, balik ka lang. Right. Surprise ba? Mambi! Ayun. Gusto kag trabaho? Surprise ba? Ikaw na bahala, Nora. Kung sa imong tanaw, okay siya. Pwes, dawata. May lakaw kami si Sir mo. Kuha na mo ang result sa laboratory niya. Okay. Aw. Dawat ka na day Ayuni. Dagan kayong salamat, Nang. Nora, nang Nora na lang day. Salamat kaayo, Nang Nora. Nang Nora, good morning. Uy, sir. Kasayo ko nimong naabot. Oh, nag-chopper lang ko natin. Sila si Mami ug Daddy. Tuwa sa clinic sa inyong family doctor. Dali, sir. Ayuni! Kutawig ka si sir. Kay may naangangan lang ko sa kusina. Naanak ko, Nang. Bago ka din eh. Oh, yes, sir. Hala, kagwapo ni sir. Unsa man ang imong gusto, sir? Broad, black, or cappuccino? Black lang. Huwag hatod palihog sa room. Sa una, once a month ra. Pero karon, every week na. Mahinon, aron makita tapin mi ang uniko iho nato. Oniko. Oh. Alikod, likod. Dali, magdungan tag breakfast. Mag-shower lang muna ko, ma'am. Gikan ko nag-jogging. Sige, Kin. Patdel ko kape. Ayuni na sad. Nakagusto ka ba sa bag-utang katabang? What? Oh, Randolph. Na ay mga anak sa among mga kailan ni Mami. Isit ka na mong-date. Dad, Mom. How many times ba nga inyo kong gidudho sa mga ka-level na to? Di ba wa mo work? Naabot na lang kuning ako pagidaron. Wa gyud mi tinuod nako. So, pasagdi ko ninyo nga mopili ni bisan kinsang babae. As long as nga di mo demand sa kung time. Wow. Randolph. Sir, diyan na ang imong coffee. Thanks. Ibutan na tayo sa labisita. You know, Ayuni, since the first time na ko pagkakita din mo din sa bahay, I don't know. Di ka na... Ano saan eh? Mawa sa kunda mo na. Mawa. Butuo ka ba o love at first sight? Sir, namo mga pobre, mutuog yun. Pero, ninyo nga mga dato, lahi tingali mag-standard. You know, daghan akong mga na-date ng mga babae. Pero ako mabati og sama ining akong gibati para nimo. What do you mean, sir? Pwede ba? Di ka na lang mag-share ako. Kung kita lang. Pero, sir, Basta tutawag ka pag-share ako. Hagkan di ka sa lips. pero, sir, Ako pa ang nagtalo. sir, Unsay nag-una? Ay, ako pa. Sorry, Ayuni. Ako pa ang una. sir, oh, Randolph, Don't worry. Di ka pasagdan. Nisamot ang akong love ni mo. Karon na. Nasairan ko nga ako ang unang lalaki sa imong kinabuhi.
Oh, sir. Pobre lang in taon, be. Naapa ko'y kipa-eskwela nga mga bangkod. Elo na mi sa kinikanan. Di ka pasagdan. Promise. Pero sayad ko nga, supak sila si ma'am o sir na ko. Dili ko angay nimo. I will fight for you. I love you. May relasyon ba ka mo ni Sir Randolph? Oh, nang Nora. Gusto kong gikan gyud mismo nimo. Mao'y tabi-tabi sa atong mga kauban dinhi. Tinuod ba ni? Nang Nora. Sorry. Wa ko makatuman sa imong kipaod. Nahibaw kong maid lang ko din May merkado sa gawas. Nahibaw kong maid lang ko din Pero di sad ko kabalipad na, sir. May gibati sad kong gugmang adto niya. Hinoo ko. Unsa man kay ikasulti sa atong mga agahon? Kung masayran nila ni. Nang ayaw na akong isumbong. Gikinahanglan ko pa ang akong trabaho. Naluoy ko nimo Ayuni. Pero kung kaya nimo, ayaw na pagduol ni Sir. May mahimo pa ko. Kung ipatawag ko na. Ay, Diyos ko. Ako'y na problema ni Ene. Time pa. May nahitabo na ba ninyong duha? Sa imong paghilag, nagpasabot nga aduna na. May ka-report ka na ba ron ako, ha? Sorry, friend. Wa ko'y nakitang ang i-expose ka bahay ni Randolph. Dili tinuod ang giasukar, biskot! Dili tinuod ang giakusar ninyo niya. Usa si kamalampusong negosyante. Dili siya drug lord. Friend, sa imong sinultihan, tuwa ka na may dapig ni Randolph. Tungod kay so far sa ako investigasyon Ni Randolph. Tungod kay so far sa ako investigasyon sa hilom. Way makapaduda sa ilang mga kalihukan sud sa ilang bahay. Are you sure? Basig tuwa sa ilang mga buhatan. Kundo naman, syempre, hisgutan ni sud sa bahay. Pero ang mansadog, magbuhat-buhat ag bakhak. Well, pero sorry, wa kay makuhang bayad. Randolph, niya ka na? Di ba, dito ka lang sa Paris? Yes, business trip. Pero nagdali kong pauli. Eh, giminaw ko nimo. Hati kong kape sa kwarto. Kaya maihatag ko nimo. Oy, Sir! Naabot ka na gikan sa Paris? Nagustuhan mo ba ang kwintas nga gikan sa Paris? Randolph, nga nung kipalitan man ko ni mo ini, di ko gihapon ni pwedeng isuot. Basin na, dudahan ko nilang nangawat. Pues, ingna sila nga gikan ako. Ha? Unsay bot ipasabot nining akong nakita. Ma'am? Come in, Mom. Sit down. Now, I will tell you. Meet my girlfriend, Ayuni. Oh, what?